Mayong adlaw kanatong tanan, mga higala ug mga igsuon. Ako diay ang inyong igsuon sa Ginoo, Pastor Jason Villacarlos. Mga higala ug mga igsuon, sa sini nga higayon atong pagapamalandungan ang usa ka topic nga nagauluhan. Unsay tinud-anay nga kahulugan sa atong kinabuhi. Madamo nga mga tawo nga hantud karon ila paghihapon gi usisa, ila gyapon gi susi kung unsa gyud ang tinud-anay nga kahulugan sa atong kinabuhi. Siguro ikaw nakapangutana kalat sa imo kaugalingon, what is the real meaning of life? Or nganong niam ako sa sini nga kalibutan? Unsa bay purpose nako nganong naa ako sa sini nga kalibutan? Siguro nakapangutana kalat sina sa imong kaugalingon. Bisan gani ako sa una nakapangutana pod ako nga nanong niamang ko diri sa sini nga kalibutan. Unsa bay purpose, unsa bay tumong nganong ni tungham ako diri sa sini nga kalibutan. So mao kana karon ang atong pagapamalandungan mga higala nga igsoon. Unsa bay tinud-anay nga kahulugan sa atong kinabuhi. May mga tao nga nag-ingon mga igsoon that life is a race. It involves preparation, struggle, and reward. Ang iba niingon pod, life is a journey. This speaks of observation, experiences, and destination. Pero what is the real meaning of life? Kung aton lang taon diri sa pulong sa Ginoo mga igsoon ug atong pamalandungan, makita nato diri ang tinud-anay nga kahulugan sa kinabuhi. O gani ako diri pagabasahon sa inyo sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7. Og mao kini ang giingon sa pulong sa Dios. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta og nagbuhat siyang tawo gikan niini. Gihoypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi og ang tawo nakabaton og kinabuhi. So aton diri makita maigsuon sa sini nga verse nga ang tinud-anay nga kahulugan sa atong kinabuhi kay mao kini. Ang atong kinabuhi usa ka bililhon nga gasa gikan sa Dios. So ang imo kinabuhi ug akong kinabuhi usa diay kini kagasa gikan sa Dios. Iya kini gipahulam kanato. Siya mao'y tinubdan niini. Siya mao'y naghatag niini nganhi kanato aron gamito nato alang sa iya nga kahimayaan. Nga ang atong kinabuhi aton kini ipagamit sa iya nga mahimo nga instrumento alang sa iya kahimayaan sama sa pagsimba sa iya, sa pagbuhat sang maayo, sa paghimo sa mga butang nga makahatag sa iya pagpasidungog o paghimaya. Mao kana ang pinaka main nga purpose or main goal sang Ginoo nganong gipahulam kini niya ang atong kinabuhi nga may ara kita sara. Mga higala, mga igsoon. So, dili diay nato dapat usik-usikan kining atong kinabuhi. Kay usa kini kabililhon nga gasa gikan sa Dios. Dili nato kini usik-usikan sa mga butang nga way kapuslanan sama sa paghimo sa mga buhat nga malaw-ay, dautan, sama sa paghimo sa mga buhat nga dili makapahimaya o makapasidungog sa Dios. Imbes ang maayo naton nga buhaton, kining atong kinabuhi kay usaman kabililhon nga gasa gikan sa Dios. Aton ini i-invest sa mga butang nga adunay eternal value. Aton kini pamatigayon sa mga butang nga maghatag sang paghimaya o pagpasidungog sa Dios. Dili naton gamiton sa buhat nga pagpakasala. O gani giingon gayud diri sa iyang pulong sa Roma kapitulo 6 bersikulo 13 hantod sa bersikulo 14. Og ang pulong sa Dios nagingon, ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas
aron gamiton sa dautan nga katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon, o itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod, kundi ilalom na sa grasya sa Dios. So mga higala, mga igsuon, simple lang kaayo ang mensahe sa aton diri sa pulong sa Dios. Ang aton kinabuhi tungod kay usa kini kabililhon nga gasa gikan kaniya, dili naton gamiton sa dautan. Dili naton gamiton sa mga buhat nga makita naton diha sa pagpakasala. Kundi gamiton naton nga mahimo nga instrumento alang sa kahimayaan sa Dios. Ayaw usik-usiki ang imo kinabuhi. Kay ingon pagani sa panultihon, only one life, so soon it will pass. Only what's done for Christ will last. May mga tao ako nga nakaila, kag miingon sila, ang akong kinabuhi, I count it all as wasted years. Pero, samtang mahigayon pa kita, mga higala may igsoon. Gamita ang imo kinabuhi alang sa kahimayaan sa Ginoo. Sa pagpasidungog sa iya, kay mao ka ng purpose nganong gipahulam ina nga kinabuhi nganha kanimo. Kag aton hinumduman, life with Christ is an endless hope. Without Him, a hopeless end. So mga higala, mga igsoon, aton surrender ang aton kinabuhi sa iya. Kung kita nakasala man, nakabuhat kita'y dautan sa nagligad nga mga tuig, o nagligad nga mga bulan, simana o adlaw, maybe this is the right time nga usbunta ang dagan sa aton kinabuhi. Aton ipagamit ang aton kinabuhi alang na sa kahimayaan sa Dios. Sama sa pagbuhat sa mga maayong butang, sa pagtabang sa mga nanginahanglan, o labaw sa tanan, sa pagpaila sa Dios kung sikin siya nga Dios nga anaa nakaron sa imong kinabuhi. Alagari ang Ginoo, kag ingon pagani sa iya nga pulong nga be faithful even unto death, nga matinud-anon ka sa pagpangalagad sa Dios bisan sa katapusan nga gininhawa sa imong kinabuhi. Kay mao ka na ang pinaka main goal, main purpose sa Ginoo nganong gipahulam ina ang kinabuhi nga kanimo. Ang Dios magpanalangin kanimo higala, ug igsoon, madamo nga salamat sa pagpamati.